Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, ining buntaga atong gihimo ang atong culminating event para sa atong Flores de Mayo sa katekesis sa mga bata ni Asataroy First Communicants aning misaha ato ning gihalad ngadto sa mahal nga Birhen Maria nga moy atong gipasidunggan ining panahon sa kaning Mayo. Niya pasalamat sa atong mga katekista, mga parish catechists o sa ato sang chapel volunteer catechists nga nagkugi aron maandam kining maong kalihukan. Nalipay giron ang mahal nga Birhen Maria niini. Kamo mga bata, buhi pa mo diha? Kana gyud. So moapil ta sa misa atong pangayoon sa mahal nga Birhen, hatagan og kalinaw ang tibuok kalibutan labi na dinhi sa tong nasod. Niya iampo sad nato inyong mga ginikanan, ang nag-atiman ninyo, inyong mga katekista, iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato labi na gid niining maong event karon, ang atong mga benefactors and donors nga ning hatag sa ilang donations pinaagis pagpalit og mga slots sa Mary's Inspiring Purity or MIP. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Nagpasalamat kami.
Magampo kita, maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang, aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka gabi niana, pinaagi sa pananawon ang Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kahadlo, padayon pagwali, kay ako naguban kanimo. Walay makapasipala kanimo, kay daghan sa mga taga-dinhi nagtuo kanako. Busa si Pablo nagpabilin didto sulod sa usa ka tuig ug tunga ug gitudloan niya ang mga tawo sa pulong sa Dios. Sa dihang si Galyo mauna ang Romanhong gobernador sa Grisya, naghiusa ang mga Hudiyo ug gidakop nila si Pablo ug gitaral sa hukmanan. Miingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tawo pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo, miingon si Galyo sa mga Hudiyo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan ug sa inyong kasuguan, kamo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga, ug sila iyang gipagula sa hukmanan. Unya ilang gidakop si Sostenes, ang pangulo sa sinagoga, o gikulata at tubangan sa hukmanan. Apan wala kini tagda ni Galyo. Sulod sa daghang mga adlaw, si Pablo nagpabilin sa Corinto uban sa mga kaigsuonan. Unya mibiya siya kanila og milawig, kuyog ni Priscilla ug Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mugikan, naghimo siyag panaa didto sa Cenchrea ug nagpaupaw siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo, singgit kamo sa Dios, sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan, maoy dakong hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Kay hari sa tibuok kalibutan, mao ang Diyos
tisiyak mga awit sa pagdaig. Ang Diyos nagahari sa tanang kanasuran. Ang Diyos nagalingkod sa iyang balaan nga trono. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Misaka ang Diyos sa iyang trono, taliwala sa mga singgit sa kasadya. Ang Ginoo taliwala sa mga tingog sa trompeta. Awitig pagdaig ang Diyos, awitig pagdaig. Awitig pagdaig ang atong hari, awitig pagdaig. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, maghilak kamo og magminatay apan malipay ang kalibutan, maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babay hapit na manganak, maguol siya kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan inig katawo na sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos kay nalipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Mausab kini ang mahitabo kaninyo. Karon maguol kamo apan makikita ra ako kaninyo pag-usab og malipay unya kamo pag-ayo, kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot niadtong adlawa, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang sagitoy atong tubag, Ang Diyos maoy hari sa tibuok. sa tibuok kalibutan. Usba ko no be, usga. Ang Diyos Maoy hari sa tibuok kalibutan.
Mo na hari man siya sa tibuok kalibutan, unsa may tawag ni Mama Mary? Rayna. Si Mama Mary mao ang rayna sa tibuok kalibutan. Unya kun ang Ginoo maoy hari, nya si Mama Mary maoy rayna, nya kita nagsunod man ta ni Mama Mary. Unsa may tawag nato? Wa mo kibaw? Si Mama Mary atong gisunod, atong rayna, nya hari nato ang Ginoo. Unsa may tawag nato? Mga sakop sa gingharian sa Ginoo. Sige, lingian na imong tupad. Ing nasakop kas Ginoo, pangutan-a siya. Nya mulingo gani sakop nas demonyo. Kanang giduka, unsa man na? Sakop nas Ginoo, sakop sa demonyo. Ginoo. Aw di sa Ginoo na. Kanang kasigig tabi, kinsa man ang sakop? Demonyo. Kanang siging gawas-gawas, kinsa man ang sakop? Kanang musabat gyud misa, kinsa man ang sakop? Kanang kusog kay mutahod sa iyang ginikanan, kinsa man ang sakop? Sa Ginoo o sa demonyo? Sa Ginoo. Kanang may kay mo memorize sa mga pangadji, kinsa man ang sakop? Kanang di gyud ka maong mangadji. Kanang dili gyud mosabat og pangadji nya dako kay kaon. Kanang tapulan kaayo nya bugo ra ba? Kinsa man ang sakop? Demonyo. Kanang kugihan nya bright. Ginoo. Kanang batignaong. Oy, way batignaong oy. So mga igsoon, ang gipangandoy sa mahal nga birhen nga kitang tanan mahimo kitang sakop sa iyang gingharian, sa gingharian sa Dios. Dili ta magpasakop sa gingharian sa demonyo. Nya matod pa ni Kristo kinsa man ning mga sakop sa gingharian sa Ginoo, kana kunong kamaong muantos, kanang dili mahadlok muantos. Matod pa niya, ang inyong pag-antos karon ako nang ilisan og kalipay nga way ikatandi, way makakuha niya ng kalipay. Muna kanang bata or kanang dako nga tao nga muantos gyud pangadji og rosaryo, muantos muluhod gyud, kana malipayon kay na in the future. Pero kanang magsigilag duaan ng cellphone, dili gyud magrosaryo, magsigilag TikTok, kana dako kay nagkadautan in the future. So antusa gyud ang pagrosaryo. Kanang moantos gyud nga magtuon bisag buguon og jutay, magtuon gyud. Ana bahalag masiro inig exam, magtuon lang gyapon. Kana do na ginay nindot kayong kaugmaon. Pero kanang di magtuon, sige lagduwa, nya sige ra pangayo og allowance para palit anang snacks. Kana wa ginay ayo in the future. Kinsa dinhi ang kusog kayong kugihan kayong morosaryo, taas ang kamot. Hana. Kinsa dinhi ang bakakon, taas ang kamot. Daghana sa diing bakakon. Very good. Kinsa dinhi ang kugihan mutabang sa ginikanan. Very good. Kinsa dinhi ang mga tapulan. Daghan sa kayo da. Kinsa dinhi ang sayo kaing matug inig kagabi. Kinsa dinhi ang magbuntagay og cellphone. Oy, mga buangon mo. Sugod karon ha. Ato nagyong sundon ang gusto ni Mama Mary og sa Ginoo. Magampo kanunay. Unya muantos. Human mualagad gyud sa isig katawo, labi na gyud sa ginikanan, sa mga silingan, sa mga lolo, lola, mga auntie, ate.
alagari gid na siya. So, tulo na siya ka A, tulo ka A. Ampo, antos, alagad. Usba ko no be, ready, go. Kana, iguli sa inyo nang praktison aron malipay ang Birhen Maria, malipay sa dangatong Ginoo, nya mahimo din tang sakop siyang gingharian. Panalipdan ta sa mga dautan, panalipdan ta sa mga yawanon nga muguba nato. Kana ra bang yawa no? Ang una na niyang gubon ang imong naong. Lingi ang naong nga na imong tupad, naguba na wapa. Mga naong nga na gubon. Mao na ang uban, labi na mga babay, dali kay na maguba ilang naong, mangiskis din na skilay, nya magpariban-riban din nas buhok, magpablan-blan, kana gipangguba na nasyawa. Ang mga laki sad pakurti-kurti sa ngarig buhok nga murag yung mga yawanon kay naong ba. Nya arios-arios dayon, patato-tato dayon kay murag kunog astig. Oy, giguba na ka nasyawa. Giguba na. Nya ang sunod gubuon sa yawa ang atong relasyon. Ang atong relasyon mao na gitudluan mo nga magtigom ta, mao nang nagparid ta didto kay mura tag usa ka nindot nga relasyon. Oy, gubuon na siyawa, away dayon, linibakay, sukmagay, binugnuay. Mao na relasyon. Kumusta mang inyong mamag papa? Maayo og relasyon o siging away? Mag-away kay inyong mamag papa ing nadayon giguba na mo siyawa. Nya tamparuson gikas imong papa ing nadayon iyawa na ka. Unsa may buhaton kung naa kay igsuon nga nayawaan? Unsa may buhaton? Matud pa ni Kristo, papahawaa ang mga yawa. Unsaon man pagpapahawa? Mao gyapon, ampo, antos, alagad. Inigsagpa sa imong papa o iglubag sa imong ikaron diap sulti-sulti kang yawa ko, kang yawa ka pakunti karon ighapak moingon dayon ka I love you. Deka nya dugo nang imong ilong ba kay gilamparo ka sa imong papa, imong mama gilamparo ka, dugo na imong ilong, imong dunggan nagisi naglagnot inana. Moingon ra gyapon ka, this cannot change my love for you. Mutubag din na imong papa, sana all. Lipay kayong birhin na. Lipay kayo. Tagaan din ka grasya. Daghang grasya. Kana imong tupad, mangaway na nimo, labi na inig snacks karon, ilogon imong snacks, moingon ra dayon ka nga, I love you. Na siya. Nya mo kuha pa jud kag pagkaon, imo pag yung ihatag din ka kuwangan pa, diya pa man. Di ba? Unsa may buhaton na nangaway nimo, moingon na siya, nice man day ni siya. Moingon sa siya nimo, I love you too. Ana mos king harias Ginoo. Ana man na dili nang siging away. Mo nagitudluan mo unsaon pagpangadji, unsaon pag sunod sa mga sugo simbahan, labi na gyud ang paghigugma. Mo na diri sa atong unang pagbasa, sila si San Pablo bisag ipang priso, wa gyud masuko. Sige ra gyud higugma, sige ra gyud higugma. Gipatay pa gyud ni si San Pablo, giputlas liog. Sige lang gyapong higugma. Pagkaligid gud kuno sa o ni San Pablo, pagputol ba? Pagputol siyang liog, naligid. Pag-abot kuno ngadto si yuta, ningon pagyud kuno, I love you forever. Ana, nisulti pa kuno ang wabitan ng sulti. Pagdayon niyang kamatay, pagdayong putol siyang liog, ningon si San Pablo, paminawa ingon San Pablo ha, niabot na gyud ko sa dag-anan. I arrived at the finish line. Niabot na kuno siya sa finish line. Insa human ani karon, madawat na nako ang ganti nga dili malaya. Unsa may dili malaya? Ang langit.
Sige, lingian na imong tupad. Ing gusto ka mo adtog langit. Sige na, lingian. Lingian ba imong tupad? Ina mo adto kag langit. Nya di kay mo tubag pasabot mo adto nag-impierno. So mo na ang tumong nganong mag first communion, nganong mga untag Ginoo, panahos misa aron ta malig-on sa atong panaw padong sa langit. Mangadto gitag langit. Ayaw mo adtog impierno ha. Kinsa dinhi ang moadtog langit, taas sa kamot. Dotay. Nya unsay buhaton aron makadtog langit? Triple A. Unsa to? Bright ninyo children. Oy, sige na, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, mag-ampo kita sa atong langitnong amahan, samtang kita moila sa mahal nga Birhen Maria nga atong tigpataliwala, atong rayna. Busa, moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa katawhan sa Dios nga ang tanan magpadayon sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagkabingkil nga kanasuran nga makakat-on na sila sa paghigugma sa usag-usa ug mag-amping sa kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanato nga nagmatngon kita kanunay sa sala ug mubangon diha sa atong pagkahisukamod, mga muyo kita sa Ginoo. Alang ni adtong mga nanginahanglan nga makadawat na sila sa mga grasya nga gikan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga makadangat na sila sa kabanhawan uban ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nung amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy dias gugmag pagtuo, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong isunod ang flores. Mangluhod kita, ato karong ipaso ang mga simbolo sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Atong awiton ang atong pagtuo. Atong pagtuo, tinupod ni Kristo, alagian ngadto sa kahimayaan. Ang pagtulon, ang paghigugma sa tanan. Padayon untang pagsilbi, paghigugma kang Jesus, kay kinitulid nga dalan saging harian sa Dios. Atong pagtuo, tinukod ni Kristo, alagian ngadto sa kahimayaan. Ang pagtulon, ang paghigugma sa tanan. Pag-ampo, putli uyamot nga Birhen Maria,
hinigugma namong inahan, nakaila kami kanimo kay ikaw man ang among makagagahom nga mananabang, ayaw kawanga ang among mga pag-ampo. Sukad karon nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo o pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala, mabiyaan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug aron amo kining madangat, halaran kakaron namo niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan Maria. Isunod nato pagpaso ang pulong abi. Mag-awit kita. Manglingkod kita, atong ipaso ang pulong Maria. Litrang M. Uyamot nga inahan sa Dios, inahan man usab namo, hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Ipaso ang litrang M. Tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Litrang A. Anak nga pinalangga sa Dios nga Amahan, pangayua ang Diosnon niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Ipaso ang litrang A. Tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Litrang R. Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kami nagasaulog kanimo sa gahom sa among bangis nga kaaway. Ipaso ang litrang R.
Tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Litrang I. Ikaw putli nga esposo sa Dios, Espiritu Santo, idangat kami sa among Diosnong esposo sa usa ka mainit nga gugma ug sa mga grasya nga kinahanglanon sa kaayuhan sa among mga kalag. Ipaso ang litrang I. Tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Litrang A. Alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langitnong panabang ug tambungi kami nga nagadayeg kanimo sa among makalilisang nga oras sa pagtinga. Ipaso ang litrang A. Tanan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Palihog mangluhod kita alang sa litanya sa Birhen Maria ug atong itubag, O Maria. Ikaw ang batanong dalaga sa Nazaret, ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. O Maria, Ikaw ang sinayuran ni Jose, himua kaming magmakanunayon. O Maria, Ikaw nga mipanaw ngadto sa Bethlehem, ubani kami sa among paglakaw. O Maria, Ikaw ang inahan sa Dios, ianak siya dinhi sulod kanamo. O Maria, Ikaw nga nakaplagan sa mga taong maalamon uban ni Jesus, hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. O Maria, Ikaw nga nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug ni Jose, himuang buhi nga handumanan ang tanang butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Ikaw nga didto sa templo, tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Ikaw nga nangita kang Jesus, lig-una kami sa among pagpangita sa iyang naong. O Maria, Ikaw nga nakakaplag kang Jesus didto sa templo, dad-a kami ngadto kaniya didto sa diha sa simbahan. O Maria, Ikaw nga dinapit didto sa kana,
tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. O Maria, Ikaw kansang sabakan na namkon kang Jesus, papamatia kami sa pulong sa Dios aron tumanon namo kini. O Maria, Ikaw nga didto sa daplin sa bagang panon sa katawhan, lamdagi kami aron magkaambit sa iyang misyon. O Maria, Ikaw nga didto sa tiilan sa krus, himua gayud kami nga magmalig-on sa usag-usa. O Maria, Ikaw nga gihatag ngadto sa iyang gimahal nga tinun-an, pagpakainahan kanamo. O Maria, Ikaw ang inahan sa Ginoo, papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. O Maria, Ikaw ang inahan sa simbahan, hugpunga kami aron sa pagpaabot og pagampo alang sa gingharian. O Maria, Ikaw ang babay nga gidayeg, paambita kami sa kadaugan sa nating karnero. O Maria, manindog, mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, dalang usab sa akong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit,
sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria
ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Nindog. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inigsuunay.
Mangluhod. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo apan ipamulong lamang o pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita o Ginoo kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kinabuhi, kabalaan. Ang ato lang buhaton kamao gitang moampo, moantos ug mo alagad. So, salamat kayo sa tanan ngaming alagad karon, labi na ang atong mga barangay officials, barangay tanod, ang atong PIMAG, ang atong mga parish personnel, ang atong drum and bugle, ang atong mga katikista, ang atong mga PYCC, lector, salmista, sakristan, atong choir, o ang nang limpyo nitong simbahan, o kaninyong tanan, salamat kayo. Atong tagaag, masipang pakpak ang tanan nga mialagad. Salamat. Ato sang hatagag masipang pakpak ang atong first communicants karon. Salamat kayo. First communicants.
Naay ni First Communion nga wala pa kakumpisal, pangumpisal mo inig kahumans misa. Si Husga Judito Jr., Barita Jonalyn Cabuenas, Steve John, si Kisa Chloe Jane, Mahinay J. Shane, si Buhangin Amirald, Pitogo Kyle Anthony, o si Dixrel M. Geliedo. So kining mga ipang-mention ako, wap ani ka kumpisal. Ngita mong paagi, doula inyong katekista para sa inyong pagkumpisal. Unya, update sa atong nahalin nga mga slots. Ang atong DOPS nahalina na ta o total nga 5,526 slots na atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya ang ato sang kuan ay lagay tasag pakpak. Ang ato sang MIP or Mary's Inspiring Purity nga mao'y atong gamiton sa paggasto aning inyo karong activity og sa ugma, ang atong halin niabot na og 1,089 slots. Pakpakan nato gyapon ang namalit. Hunong na. So naay 911 slots pa ang nahibilin. Ugma karon, ugma og sa Domingo ato pa ning ipamaligya aron ma-covered gyud ang mga 2,000 ka slots. So salamat kayo sa namalit, daghan-daghan taghalin gahapon, basin pagkaron mahurot na ning 911 ka slots, no? Atong iampo sa mahal nga Birhen. Nakaron nighuman ining misa. Ang sunod activities adto na sa gawas sa simbahan. Ang unang activity mao ang pagpamahaw. Natay giandam nga mga pagkaon pero tungod kay daghan man kayo mo, minaw sa unahon nato hatag og pagkaon ang mga bata og ang mga chapel catechists og ang church catechists. Kamong mga parents, bahala na lang makuyapan. Dito, Jo. Atong paningkamutan nga nasa tayo ikahatag ninyo o kamong uban dinhing nanambong. Pero unahon gid nato usa ang mga delegates, ang mga bata o ang mga chapel catechists o kadtong mga tagalagyo ba. Ay kitang dugol makasuroy-suroy ra man ta diha ngitag pagkaon. Pero ato sang huwaton nga maapod sila basin pag naisubra atong i-distribute sa uban pa nga kanaganing nanambong. Adto sa gawas, posisyon usa mo dito, nya ang inyong mga chapel catechists, mao'y mukuha sa inyong pagkaon, gikan sa atong mga PYCC nga mo manage diha og sa atong church personnel. Nya inyo day nang dadon ngadto i-distribute. Ikaduha, kinahanglan wa gyoy mulabay sa iyang sagbot or sa iyang gikaon diha sa yuta, ha? Naay daghan diyang mga trash bins, naapagyoy mga sudlanan sa basurahan, didto ibutang ang inyong mga basura. Ang muhog og basura sa yuta maimpierno. Mo na ha? So yun nga to tanan. Okay? Okay. Manindog na ta. Inighuman sa panalangin, manggawas mo dito ang kadto mga first communicants arita diri sa atubangan kay magpa-picture tag kadiyot, ha. Walay labot sa parents. Ako lay appeal ninyo. Aron mo malangit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Atong awiton, Adios, Rayna sa langit, o niya atong iwarawara atong kamot ngadto ni Mama Mary. Adios, Rayna sa langit, bituon nga masigang. Adios, inahan, dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Rayna sa langit, bituon nga masigang. Adios, inahan, dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, adios. Atong isinggit og katulo, Viva Virgen Maria. Tanan, Viva Virgen Maria. Viva Virgen Maria. Viva Virgen. Masipang pakpak sa Ginoo sa mahal na Birhen Maria.